Gipuspusan ug gisuwayan pagayud pagabas ang clam nga gitaod sa usa ka sakyanan sa Mandawi nga giingong nag-illegal parking. Samtang pahimangno sa traffic official, gidili gayud kini kay ang clam government property. Ang detalye sa report ni Fem Ridumabo. Nalumping na ug may agi pa sa ginabasan. Kini na ang itsura ning clamp sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi Kuntim. Human kini gitaod sa auto nga naka-overnight parking sa gidili nga lugar. Giklamp kini Sabado sa gabi. Apan pagkasunod adlaw, mo nalay nabantayan sa taga-team nga gisuwayan na paghuslo ang clamp ug na-damage na kini. Dihang nakitaan sa team official ang gihimo sa clamp, nimando kini pagbutang og laing clamp sa maong sakyanan. Gikadinahan lang sabgyod aron masigurong dili mahilabtan og matangtang. Ayaw intaw na ninyo i-attempt og guba kay that's a government property. So, as a consequence, niabot gyud, niburot gyud ang ihang penalty gyud. Kay dili man sa nato pwede nga makapasaylo ta, pero dili nato pwede palabyon. Halos na doble na hinuon ang gipabayad sa tag-iya. Moabot sa 20,000 pesos kay ubay-ubay usab ang violation. Matag unit sa clamp, gibanabanang mobalor og 12,000 pesos. Wala nagigabsan. Ang second ba, wala nagigabsan, but duha ang issuance niya kay kaduha naman kung nagpa-clamp niya kay ang first mao tong giguba. Naam to issuance. So since giguba, Tambag ni Ritoya sa mga motorista. kung na-clamp inyong sakyanan, kanang ayaw ibutang sa inyong mga kamot ang kuan, nga kanang inyoha na lang pangitaag paagi. Simple ra man jud kayo mo, duol lang mo gud. Ari sa team. Uban ni Clans Gabutin, Femery Dumabo. Balitang Bisdak.